Give you back all the glory and honor in Jesus' mighty name. Amen and amen. Let us all be seated. Okay, so atong message entitled, Reflecting on God's Faithfulness. Ang pag-reflect, paghinumdum sa faithfulness sa atoang Ginoo. Now, how do you explain and how do you define or describe the faithfulness of God? Kanusa ka makaingon nga faithful siya sa imong life? And on the other side, kanusa ka makaingon nga dili siya faithful sa imong life? Now usually, moingon ta nga God is faithful tungod kay naka-receive kag mga blessings, na mga promotions, naayo imong anak, naka-graduate imong college students, na-promote ka sa trabaho, naka-graduate ka sa imong college. God is faithful kay finally akong anak nakapasar sa board exam. And you know, oftentimes, we thank God tungod kay maayo ang dagan sa atong life. And then moingon ta, God is truly faithful. And then, tungod kay faithful man ang Ginoo lagi, giver ka sa church, supportive ka sa work, prayerful ka, nagabasa ka sa Word of God, sayo kay ka sa church, makita imo ang pagka-active, kay para nimo faithful ang Ginoo tungod sa mga good things nga nahitabo. You know, beloved, dili lang na mao ang pag-define, pag-explain sa faithfulness sa Ginoo. In fact, if you're going to look back the book of Acts, even the book of gospel books, tanawa ang mga apostles, the early church members, giunsa nila pag-describe ang faithfulness si Ginoo. Ingon si Paul, Lord, thank you, Lord, sa mga thorns in the flesh. Thank you, Lord, sa akong mga infirmities. Thank you sa mga weaknesses. Thank you, Lord, sa mga challenges, dinhi ko nimong humble. Sa Acts chapter 5, ingon ng mga apostles, Lord, thank you sa suffering. Thank you sa persecution. Dinhi mi, Lord, na himong partakers sa imong suffering sa cross. And then ingon si James, count it all joy sa diyang madala ka or tagaan ka sa Ginog mga temptation, kay diha sa mga trials and temptation, mo work out ang imuhang patience. Now, kung gusto ginato tan-awon ang faithfulness sa Ginoo, please, ayaw lang tanawa sa good times. In fact, mas ma-appreciate mo ang faithfulness sa Ginoo despite sa imong mga unfaithfulness. Amen? Kanabitang, Lord, dili ko faithful, si Brother Jojo. Lord, di ko deserve, pero imo kong gikaluyan. Lord, dili ko deserve ani, pero imo kong gipromote. Lord, hapit ako mamatay. But then, imo kong gipa-lead og song leader diri sa church. Enough nga makaluhod kag makahilak, God indeed is faithful. Amen? Now, let me define to you God's faithfulness. Ingon dinhi sa ako ang definition sa akong pag-research. God's faithfulness is His unwavering commitment to fulfill His promises and His unchanging nature regardless of circumstances. Now, I'll be focusing on this definition along the way sa akong message. Mao ni akong fokusan. God's faithfulness, first of all, nari ko sa first nga phrase, it is His unwavering commitment. So when we say commitment, it is not an emotion. And usually, we make commitments out of emotion. Uy, na-promote akong bata. Pastor, mo pledge ko sa church. Emotion na siya. Usahay. Peter, kinumdum ang Peter, Lord, dili ko mo deny. Lord, dili gyud ko mo biya. Lord, dili gyud ko musibog nimo. Even Lord, mapriso ka, moadto ko sa prisuhan. Lord, mamatay ka, mamatay ko Lord para nimo. And then nagtuo si Peter nga usa ka commitment ang iyahang gihimo. And usually ingon ana ta, ingon si Christ, Peter, sa dili pa mo tugaok ang manok, sa dili pa mo kadmuhayag Peter, i-deny ko nimo 3 times. Tungod kay nakita ni Christ ang tinuod
nga heart ni Peter. Peter, nadalang ka sa emotion. Peter, nadalang ka sa imong excitement. Pero ang imong commitment, zero. Then, hours later, gidakop si Jesus Christ. Si Peter, nagsunod-sunod siya. Wa na siya kasunod ni Christ closer kay nahadlok na ang Pedro. And then, hinumduman na to, hours lang, gikan, ingo si Peter, Lord, mamatay ka, Lord, mamatay pud ko. Pero kay out of emotion lang ang gihimo ni Peter. Inga na mabay, Sir, di ba kauban mo na sa iyong Peter? Uy, wa ko kailana, day. Tago na pud siya. Second times, wa ko kailana. Third times, ni swear si Peter, wa lagi ko kailana na. And then nihilak si Peter, mitugawk ang manok, nagka-eye to eye contact silang Christ, na remind si Peter, nga iya ding promises hours before, isa lang ka-emotion. Dili commitment. And then, namatay si Christ after 3 days and 3 nights, nabanhaw si Jesus Christ. Kinsa ang gipangita ni Christ? Isa dito, si Peter. Si Christ ang perfect example nga naay tinuod nga commitment. Despite sa mga weaknesses ng apostles, in spite, pwede si Christ mangluod, pwede siya ma-discourage ang apostle, pero kay committed si Jesus Christ, gibalik niya si Peter, Peter, feed my sheep. Go back to the ministry and then feed my sheep. Si Christ, that is commitment. Ang commitment, wala nag-base imong emotion. Wala nag-base sa ato ang feelings. Ang commitment, bisan nun sahay, dili ni mo feel, dili nakaganahan, imong buhaton tungod kay committed ka ana nga butang. Muna ingon ang Lamentations 3:22. Lamentations 3:22, ingon pa si Jeremiah, through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Amen. Amen. So God's faithfulness, it is His unwavering commitment. Dili gina mo wave nga commitment. Next, God's unwavering commitment to fulfill His promises. So ang commitment sa Ginoo ang nagmotivate nga mo-commit ang Ginoo na based na sa iyang mga promises. Promises na isong nag-ingon, standing on the promises of Christ, my King. Mubarog daw ka sa promises sa Ginoo. Then unsa may mga promises sa Ginoo? Lisod ibarog kung wala ka kahibalo. You know, ingon ang Hebrews chapter 13 verse 5. Ingon ang Hebrews 13:5, I will never leave you nor forsake you. This is one of the promises of God nga gihatag niya sa mga Israelites. And you know, kini nga verse, katawanan ni nga verse, mao ni verse nako gyud pag-abot nako Davao City. July 1, di ko kalimot, Saturday, July 1, 2011. Gi-introduce ko ni Ate Bulak, o na Ate Bulak, si Ate Venus dito sa Mount Apo, katong gamay nga room. Pastor, dinhi ka, Pastor. Saturday na siya. Moto ang second time, gitawag na, after ko nag-intern, and balik kong Cebu, nag-graduation me, and then naghatag mo second invitation to be a pastor na sa Bethsaida. So, niadto ko, July 1, di ginala ko malimtan, 2011, dito ko sa Mount Apo. No? Pag abot na ko sa Mount Apo, wow, nindot kayong lugar dito. Ano bang challenging yun? Money ministry. Walay relatives, bag-o kayo. And Sunday, July 2, nagwali ko sa Bethsaida. You know, grabe experience ako sa Bethsaida. Bisaya man naman nung gihapon ta, pero nganong kanto man gyud inyo ha, sa mga Bisaya iskina. Ingon din ko, kuya, lugar na sa iskina. Aminin mo, 2 years, di gyud ko matunong sa iskina. Nganong di man? Kuya, iskina lang. Relax na kayo, iskina. Malapas gyud na. Lugar. 2 years, di ma. Kanto di ay. Kanto di ay dapat. Inko, kuya, payong-payong. Adto ko merkado.
Iyon siya, asa man na, sir? Ang kanabang, namilag isda, mga mangga, prutasan, wa ko kalito kog palengke. No palengke man din na. Kanabang kumprahanan. Ay sa bangkiruhan nali sakay. Ugoy, ay sa ang bangkiruhan sa Cebu, bangkiro man nganong bangka. Unya, naapoy karinderya dito nga sikat kay gyud nga bangkiruhan na may mga bulalo, mga paklay. Ayo di na mao. Kuan kanabang namaligyag mga bulak, prutas, daghan kay baligya tanan. Sa merkado ba? Wa lang merkado. Kung Bisaya na magina merkado, napagriwa ka sa merkado. Bangkiruhan naman ko nasabtan din na maligya na, sir. Ay lang, di lang ko musakay. Ngabot tong usa ka tawo. Ay, sir, kuan na sir, sa bangkiruhan, maura na diri sir, bangkiruhan og merkado. Parihara na dinhi. Amo din sa din sakay ko, di nagkasinabot mi. And then, di na malimtan si Ate Ethel, si Ethel dinhi. Abi nimo ang mga Bisaya, wa mi kailag pagkaon sa Tagalog. Dinhi ko nakatilaw og kare-kare. Kare-kare. Anong kare-kare? Wa gina sa Cebu, nasigura ka ng mga hotel. So, ingon sa Ate Ethel, Pastor, ato tama ni Otto sa church. I think 1 year pa ko ato Ate Ethel din eh. Hindi gina ko malimtan sa Ate Ethel ang expression niya, tilawi, Pastor. Na gina malimtan. Ngaon mi sa table, di ko malimtan table, round table pa to. Kuya Ayes tubangan, Ate Ninit, I think si Banban or si Inday. Sa Ate Ethel sa akong tapad, nag-aso-aso ang kare-kare. Lapot kayo, nya sa tapad na ay corn beef. Naglibog ko, nganong na ay corn beef. So, okay, kabalo mo introduce, kailan mo nga Ate Ethel, nangga na ko na si Ethel. Ate Ethel, asa ka Ate Ethel? Si Ethel, as in, Pastor, dugay, ato pa kog bangkiruhan, ipalit ko ani. Uy, Pastor, maura gina susudan, Pastor. Uy, pero tilawi gina, Pastor. Ako ginagiyaguan, Pastor. Siyempre, so, expectation nimo, wow, lami gini. Kuha ko daghan gyud. Ibutang kanang peanut butter, as Ethel. ay backslide at Ethel ha. And then, wa ko ni punit sa corn beef. Ano say? Corn beef versus kare-kare, layo ra kayo, no? Kaon din ko. Nya kana bitaw si Ethel hulat gyud muhungit ka. Huyop gamay. Pagkaon gyud, daghan king sabaw. Imagine na daghan king sabaw nga peanut butter. Sa Ethel, di ba Pastor? No. Abi ninyo, kana kaingon ko, Lord, balik na, Lord. Second coming na, Lord, rapture. Anak ko, di ni mo gusto ma-offend, of course. Pastor, no. Kasi, Kuya Ayi, grabe king lamian lang kaon na ni Ate Ninit. Giunsa ni pagluto, te. Muna na. Uy, Pastor, kuha na, Pastor. Uy, kuha na siya, Pastor. Yan natin mga dahon nga green. Anak ko, Lord, usama ni Lord, na si Kuya Ayi, yun saan na pagkaon eh. Di man siguro may lahig dila. So, daghan kaya kung nabutang, nasigungit. Sige, Pastor, dugang, Pastor. Palihog na. Siyog kaon. Wagyo'y parat bisag gamay. So layin yung kaon ng kari-kari nga, bisag gamayng tulo nga sinwa gyud. As in, mura mo gitorsor. Kaon ko, Lord mo, ako lang mahurot niya, naluod naman ko, kita ko corn beef. Anak ko, kanina lang yung corn beef. Last, Lord, gikuha na akong, gituyok na akong table, kuha na akong corn beef. Kulay nignaw ng corn beef mo, mura maghipon. Kuha ko, daghan akong gibutang kay duhot doon ako ni tanan nga lasang corn beef na lang. Kaon din ko dito. Akong gimix. Di, pagkaon ako, parat man. Uy, hipon di ay. Anak ko, isahan ako sila. Ako ning i-mix. Feeling bright kay kustanan. Isahan ako si Ethel, i-mix na ko ning hipon sa kare-kare. Mix ako. Salamat Lord, nagkasolusyon. Pagkaon ako, lami man kaayo.
Pagkaon ako, anak ko, uy, naisahan, wagid sila kay paluan nga maura ni Sikrito. Kaon, din ko. Abi ni mo, ingon ni ko, titil, lami man dining hipon, isagol sa kare-kare. Nakalimot na guro ni, ana siya, wadi ni mo kisagol, pastor. Abi na kung naisahan nako sila, ako di ay way buot. Wa gid toy ayo tong kauna to. Tunga na ko nahurot, diha pa na ko na-enjoy ang kare-kare. Mon di gid na ko na malimtan ang kare-kare sa Davao City. No? Sinsain lang gyud kay ang naa na mo didto Balbacoa ra gyud sa Cebu. Pero many times na mga challenges sa Davao City. Ang promise sa Ginoo nga wa gid na ko kalimtingon siya, I will never leave you nor forsake you. Now, paabot na mo sa Cebu, May 2019, na-diagnose si 30 og pneumonia. Na-share na ko ni 2 years ago. Karga na ko sa 30 in town, nag-ihap siyang gininhawa, ingon ang doktor, sir, nganong karon lang man ninyo gidala ni sa ospital. Actually, many times mo gidala, ingon ang doktor, kinahanglan ako siya, sir, sana kanang nebulize, katulo, para lang makaabot mo sa next nga hospital. Imagine na siya nga pain. And you know, the only promise sa Ginoo nga gihatag nako nga time, nakita ko verse prior pa na sa parking space, na multicab, na verse nakasulat sa ligid. Nakasulat dito ang Joshua 1:9. Sa Joshua 1:9, nagbitbit kong 30, nagkuha ko sa kong cellphone, nagbasa ko, kinangay ko guidance sa Ginoo, and then mo ni ang gingon sa Ginoo, have I not commanded you? Hopefully na din na. Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go. You know, mo na promise, nihila ko, nag-drive ko sa kina, nagsiog hilak, ngita mig hospital sa Cebu City, Songwa, UCMed, ang mga ubang hospital puno na sa pneumonia o dengue. As I think, kabalo na mo sa story, na-share na ko ni before, hapit ako mo give up. You know, nag-pray ko dito sa bed, di 30. Yung ko, Lord, dili ko gusto, Lord, mo give up. Pero hapit na, Lord, please, tagay kong strength. And you know, in 5 days na mo sa hospital, amazing kayo, ang gihimo sa Ginoo sa mong life. Moto'y turning point na ko sa Cebu City. Pagbalik na mo Cebu City, moto'y turning point na ko, okay, Lord, mo ni ang imong call, gi-prepare ko sa Ginoo. And then, 2 months later, ni adto si Pastor Mike sa balay, Pastor John, kinahanglan ka mo take over sa church sa Mactan. I know, turning point to sa akong life. Tanawa, ang promise sa Ginoo, ang commitment sa Ginoo nimo, naka-base ni sa iyang promises. So, unsay promise niya sa imong life, iya ginang i-fulfill. Ang writer sa song nga si Horatio Spafford, siya nagsulat sa atong song hymn nga, It is well with my soul. Si Horatio Spafford, 1973. Sa diyang nabalitaan niya iyang 4 daughters together sa iyang wife, niuna silang travel sa isa ka vacation nga giplan. Naka-receive siya balita nga gisakyan nga barko sa iyahang family, iyang mag-ina, nalunod. Ang iyang 4 daughters nga mga bata pa, namatay o iyang wife lang ang nakasurvive. Si Horatio Spafford, instead nga ma-discourage siya, instead nga mo-question siya sa wisdom sa Ginoo, niadto siya sa iyahang room, sa inner room, nagsulat siya poem, o gisulat niya dito ang emotion ni Horatio Spafford. Gisulat niyang song, When peace like a river attendeth my way. And then ang last part, ang di na tumalimtan, despite sa sorrow, troubled water, ingon si Spafford, it is well with my soul. And according sa iyang book, the only promise nagikuptan niya that time, ang 2 Corinthians 12:9. Ingon, ang Ginoo, my grace is sufficient for thee. You know, kana nga promise, isa na ka declaration sa wisdom sa Ginoo. Paul, ayog i-question akong wisdom. Paul, ayog i-question ang akong dealing nimo. Na song nag-ingon,
God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. Sa iyang wisdom, never siya masipyat. Sa iyang goodness, never siya magkamali. So instead ma-discourage si Spafford, nihimo siya testimony. Nga taliwala sa unos, problema, balod sa iyang life, it is well with my soul because God's grace is enough for me. Amen? The first Baptist pastor sa Amerika, according sa history, kung sakto akong research, si Roger Williams. You know, si Roger Williams, isa siya sa mga pioneering nga ni-work, ni-fight sa freedom of religion o sa separation sa church and state. Around mga 1631 sa Massachusetts, nag-start siya pag-fight sa freedom of religion. No, Reformation. After sa Reformation, gina-work out pa ang freedom of religion. And then, gipahawa siya na death threat iyang life, kay siya ang ni-fight, isa sa mga Baptist pioneering, nga ni-fight yun, nga na freedom of religion. And then, ni-move siya sa Rhode Island, part hapon sa United States of America, 8 years after 1639, natukod ang First Baptist Church sa Amerika. In fact, the first church, after sa Reformation, after sa freedom of religion, separation sa church and state, ang Baptist ang unang na-establish sa Amerika. And that is why the first president, si George Washington sa Amerika, nabaptized sa Baptist. And you know, despite sa mga death threats kang Roger Williams, nakaserve siya sa Ginoo for 52 years. Ug na-enjoy na to karon ang iyang legacy, natay freedom of religion, wa nay persecution, na separation sa church and state. Ingon siya, nabuhi siya, na-serve niya na isa ka promise ay ang gikuptan, ang Matthew 28:20. Ingon ang Ginoo kang Roger, teaching them to observe all things that I have or whatsoever I have commanded you. And mo ni gibutang niya sa iyang heart, I am with you always, even to the end of the age. And you know, mo na promise sa Ginoo kang Roger Williams, as long as you're working for me, as long as you're doing the Great Commission, di gid ti kabiyaan hangtod sa katapusan nga panahon. Namatay siya nga na-enjoy na to ang legacy. Natay freedom of religion, na separation sa church and state, o ang Baptist, ang gospel ni spread throughout the whole world. Amen? So ang promise sa Ginoo, mo na isa sa motivation nga nung kinahanglan niya i-fulfill ang iyahang mga paglihok o pagtabang sa atoang kinabuhi. Muna ingon si Paul sa 2 Timothy chapter 2 verse 13, our main text. Ingon si Paul, if we are faithless, I'm using the New King James, if we are faithless, He remains faithful. He cannot deny Himself. Many times nahimutang unfaithful. Kumit pa ka, Lord, gamita akong life, pagkaugma, ni backslide lang kagkalit. Pila ka promises nimo sa church. Ipatiles na ko na pastor. You know, nigudet na lang, wag yun na tiles. Diba? And silently, you made a lot of vows to the Lord. Lord, please, Lord, ayuhala akong anak, Ginoo, mag-tithes na yun ko. Lord, makapasar lang si Junior. Lord, magsulwining na ako. Dagantag promises. Pero katong na-receive na nimong answer sa imong mga prayers, nalimtan nimo ang imong mga vows, ang imong pakigsaad sa Ginoo. Pero ang Ginoo, if we are faithless, bisag unfaithful na ka, mahutda na ka paglaom sa imong life, He remains faithful. Dili siya dependent sa imuhang emotion. Dili siya dependent sa imuhang mga mistakes. God remains faithful. You know, there are generally there are two kinds of God's promises. Number one, muna siya ang unconditional promises. Unconditional. Promise ni sa Ginoo nga walay kondisyon. You know, sa Old Testament gitawag ni og covenant. For example, God's love. Ingon ang Bible,
For God so loved the world. Pag ingon og world, appeal ang mga atheist, appeal ang mga Shinto, Buddhist, Muslim, mga tao nga walay God. For God so loved the world. Ang mga nagablaspheme, ang nagabiay-biay sa Ginoo, ang nagawarawara sa ilang banner, we don't believe in God. Appeal sila sa love sa Ginoo. Unconditional nga promise sa Ginoo. Love gihapon tamo. You know, sa time nga si Noah nidunggo iyang barko sa Mount Ararat. First covenant kipakita sa Ginoo pag naog nila human offer. Nakita nila ang bangaw. Kailan mo bangaw? Saya juga na. Rainbow. And then ingon ang Ginoo kang Noah sa Genesis 9:11. Genesis 9:11, thus I established my covenant with you. Never again shall all flesh be cut off by the waters of the flood. Never again shall there be a flood to destroy the earth. This is my covenant to you, Noah and all the people. As long as makita mo ning rainbow, usani ka covenant, pakigsaad na ko ninyo, resibo, pirma, murabag, authorization no, sa attorney, nga di na nako bahaon ang tibuok kalibutan. Another one, unconditional promise that one day there will be a coming day nga matao ang Messiah. Genesis Chapter 3 pa lang, giprophesy na nga one day na ay Savior matao sa world. In fact, bisag dili December 25, ang whole world naghinumdom sa birthday ni Jesus Christ, bag-o lang. Now, sa Genesis 3 pa lang, ingon ng Ginoo, Adam, ang seed sa babay, ang seed sa maong bitin, tamakan niya ang ulo sa bitin. Nag-prophesy to sa birth ni Jesus Christ. Now, throughout the years, unsay nitabo? Ni betray ang tao. Ni giguba sa Ginoong Tower of Babel tungod sa wickedness, sa idolatry. Gipabaha sa Ginoo tibuok kalibutan tungod sa wickedness pagkadaotan sa tao. Gisunog ang Sodom ug ang Gomorrah tungod sa immorality sa tao. Nagkadaotan ng tao. Na-change ba ang plano sa Ginoo sa Messiah? Pwede ba sabihin, ay na nagluwas sa imong wa man ipakialam, Lord. Di man deserving ni mga tawhana is saved. But then, natawag yapon ang Messiah. Na-fulfill yapon ang Isaiah 7:14. Nataw si Jesus Christ. Tawad kayong promise sa Ginoo, unconditional. Bisag na mo tuo, na mo respond, or wala, God's love is for all. Gipakamatyan sa Ginoo tanan. Amen? Sa time nga si Abraham, ingon ang Ginoo kang Abraham, Abraham, himuon ti kang great nation. Ang imong seed, mahimong usa ka dako nga nasod. And then ang imuhang kaliwatan, ang mo bless nila, i-bless nako. Isa ka covenant sa Ginoo, ug mao na ang Israel. And pila ka tuig ang milabay ang Israel ni rebuild sa Ginoo, wa ginausab ang dealing sa Ginoo kang Abraham. Until now, ang Israel nag-enjoy sa protection sa Ginoo. Dili ta ng Israelite save, but for the sake sa covenant sa Ginoo kang Abraham, ang seed nga mao si Jacob, ang Israel naka-benefit sila ron. Pila ka mga Arab countries nagtira nilang mga missiles. Gani wala sila mga ka-allied kaayo nga mga countries. Pero dili basta-basta ang nation sa Israel. Tungod kay buhi gihapon ang covenant sa Ginoo kang Abraham para sa Israel. Inana ka powerful ang Ginoo. And you know, ingon ng Hebrews 13:5, I will never leave you nor forsake you. Sa tanang anak sa Ginoo, unconditional gina. Di gid ka niya biyaan. Pila ka time ka ni biya, naagyapon biya agid ang Ginoo. Pila ka time ka mi-withdraw sa imong commitment. Tanawa god si Pedro. Si Pedro ingon sa wa ko kailana, pero gibalikan sang Christ. Kung buhi lang unta si Judas, apil siya balikon ni Christ. Pero naghikog na lang. Yes, tanan gibalikan ni Christ.
ingon siya, dili ti kabiyaan. Ingon si Paul, kung nahatag sa Father si son, ang Son, si Christ, nimo, unsa pa kay imong need. Ingon si Paul, my God shall supply all your needs. Promise niya na, sa tanang anak sa Ginoo, irrevocable, He will supply all your needs. Pastor, kulang lagi, imo manggigastog lain. Simang kag Shopee, wa na'y nahabilin. Pero gi-provide to para sa imuhang mga needs. Now, the first kind of God's promise is His unconditional promise, and the second one is the conditional promise. Nay-promise ang Ginoo nga naay kondisyon. And this is very powerful, paminaw mo. First promise nga naay kondisyon, the gift of eternal life. Ang salvation. Ang salvation di ma-obtain sa church. We all know that, praise the Lord, hopefully. Pero kung naa dinhi ang naipay question, anak, di ka ma-save sa imong good works, di ka ma-save sa imong religion, sa baptism, uban pa, naay kondisyon. Ingon ang John 3:18, please. John chapter 3, verse 18. Ingon dinhi si Jesus Christ. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already. Simple lang. Kung mituo ka ni Jesus Christ, di ka maimpierno. Kung dili ka mituo, adto ka maimpierno ka. Now, klaro dinhi nga gipakamatyan ni Jesus Christ tanan. Amen? Ang reason nga ang tao maimpierno dili tungod kay wala sa napilian. You know, lisod kayo na moingon ta nga nganong naami mis impierno, naman kas impierno. Ay, ikaw man God Lord, wa mi nimo pilia. Di ba lain kay paminahon? Ang hinungdan na impierno nun ka, ang Ginoo ra gyapon kay wa ka napilian. Pero ingon ang Bible, nganong na impierno sila because they don't believe the preaching of the gospel. So, gipatuo sila. Apil sila, gipakamatyan. Ingon ang Bible, tanang mutuo ni Jesus Christ, dili mahinukman. Ang kawatan sa cross, ingon tan sa Lord, kumadto na kasi yung paradise, hinumdumi in taon ko Ginoo. He was crying for salvation. Ingon sa ingon ni Christ, today, you will be with me in paradise. Ngunit na-save siya, pastor. Of course, na manifestation sa iyang faith. Ingon siya, Lord, kumuadto kasi yung paradise. Mituo siya nga na paradise si Christ. Second, ingon siya, luwas sa intawon ko. Kabalo siya nga si Christ ang Savior. So sa atong salvation, naaragyod sa imuhang gituuhan. To repent and believe the gospel. Second, na-promise ang Ginoo sa mga humble nga tao. We are all praying for revival, comfort, restoration. Please open your Bible sa 2 Chronicles 7:14. 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray. You cannot pray, you cannot seek the Lord if in the first place you are not humbling down yourself. Ingon dinhi, humble down yourselves, and then you can pray, you can seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Gubot ang pamilya, gubot ang kinabuhi. You know, every day, makareceive mga messages sa inbox, sa paglaom mga inbox, gubot kay basahon. You know, sa comment section, wala ko naga-comments din na ako'y gi-hire nga mo tig-comments. Kasi mo check na lang ko. Sa inbox lang, kaya ako'y mo reply das inbox. Na nag-message, Pastor, please pray. Niuli na pod akong bana, hubog. Why bugas gibilin? Nag-wild kay wa daw nako lungagi. Next na pod, Pastor, please pray for me na disgrasya ang ako ang bata naamiron sa ospital. Yun na, kapila naging ko na scam sa online. As in, mag-live pag video call, Pastor, tubo sa akong ilong sa akong bata. Maluoy jud ka. Sige, mama, ay tag-Gcash. Padahan po tag-Gcash. Sunod pag Pastor, gamaya ni, oy. Pag ingog gamaya ni, nagduda na ko. Di man mo.
Kung ma'am, maora ginay kaya na ko, ma'am. Ay nag-ingon nga, gamaya raan ni, oy. And then, abi ni mo, gi-check na ko, di na matrace iyang account. Mo nang ingon, di na gyud ko muhatag sukad. Kaduha na ko na scam ana. And you know, na nag-message, yun sa pastor, akong bana na disgrasya, namatay 2 months ago, naulila akong 5 years old nga bata ug ako. Single mom, pastor, walay kwarta, gikuha sa Ginoo among gisaligan, ngano man, sa kadagag salbahis diri sa among lugar, pastor, dugay kay sila nangamatay. Ang akong bana nga nagtinarong og trabaho, pinangga mi, muli untaw gabi, mugikag sayo, walay bisyo, nagtinarong og serve, dininamo, although pastor, dili mi inanak kahinimba, pero di mi deserve. Namatay akong bana, pastor, nag-comment siya sa video nako nga gi-post, ang title is, buhaton sa Ginoo tanan para mabalik lang kaniya. Kato nga video, nag-comment, nag-message ko siya, pastor, mo ba ni gibuhat sa Ginoo namo para mo balik lang mi niya? Grabe hapud ani kasakit, pastor. And you know, naglibo ko, first time to nga di ko kabalo mo answer. Inko, ma'am, wa yun ko'y idea nganong nahitabo na. Specific wala agad. Ma'am, pero ma'am, one thing assured ko, nagi-purpose ang Ginoo ana. And dili nimo trabaho, ma'am, sabton ang dagan sa situation. Na yung mga situation sa atong life nga beyond na gid sa atong understanding. Because God wants us simply to submit and obey His voice. Obey na lang kita. And you know, di na ko ma-blame si ma'am. Grabe niyang hilak. Hantod karon, pastor, wa ko'y tulog, asa, naluoy ko sa akong anak, taga-tagaan na lang misa akong kaliwat, di ko kapanabaho, kay kinhabantayan akong anak. Kung mao ni ang will ni Lord, ingon siya, unfair si Lord. Naka-question ba ka ana sometimes imong life? Unfair ba gid ang atong Ginoo? And you know, night time sa atong life, nga pabugatan gid sa Ginoo ang wait para mo humble down lang gid ta. And you know, yes, ingon ang Bible, if my people who are called by my name shall humble themselves. Buhaton gid sa Ginoo tanan, mo humble down lang ka. Kay usay wa nakakabantay ang imong profession, ang imong possession sa company nakapaboost na sa imong pride. Ang imong educational attainment nakapashine nagmayo sa imong pride. And mura na pud kag kinsa. Ingon pang Pastor Ruel, naitaw lagi daw, nadato lag kalit, nangadto og tindahan, niya, arte na kayo kay dato na good Pastor Ruel, no? And siya, oh, what is this? Gipaak bitaw sa, ay, alimango! Iyaha na gikan. Nga mga tao na, di na kaila, unsay alimango. Ingon pa Pastor Joel, oy, what is this? Ay, ingon mama, batong na, oy, muna kinaon mo sa una. Kalit mausab ang atong attitude, and then buhaton sa Ginoo, kalit lang kita, i-down. Ingon ng Bible, pride goeth before destruction. So if naay points sa imong life nga murad ko gibira sa Ginoo paubos, then analyze, reflect on yourself. Lord, hambog na ba ko? Basin Lord, hambugiron ako. Then let's open another verse, another promise sa Ginoo nga nay condition. Matthew, pinakadi nyo ganahan nga verse, Matthew 6:33. Wa na lang nga verse, pastor? Naa, mora gina. Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Di ta ganahan og first. You know, ganahan, seek ye first pero ang pag-apply, di naman first ang atong Ginoo. Pero isa ni ka-promise actually, nga kung una lang gid ang Ginoo sa imong life, iyang i-provide tanan nimong gikinahanglan. Isa ni ka-promise, o kung gusto nimo makita unsa ka powerful ni nga promise, then himo ang priority ang Ginoo sa imong kinabuhi. So, ang commitment sa Ginoo naka-base sa iyang mga promises. So, dapat aware ka sa iyahang promise. Ang promise biya sa Ginoo dili biya ingon, serve nako aron ka madato.
Serve nako aron mo nindot imong sakyanan. Serve nako aron mo dako imong balay. Serve good nako para mo nindot imong pagpuyo. Mudato ka. Well, ang Ginoo maka-provide ana. But please, ayaw kalimti ingon si Christ, if any man will come after me, let him deny himself, take up his cross, and then follow me. Denying oneself, it means, Lord mo niya akong gusto, pero against man sa imong will, so ako lang sa ni Lord nga i-let go. Lord, gusto unta ko ani, pero against sa imong will, ako lang sa ni ipadaplin, Lord. Denying oneself, it means, imo sang gi-crucify imong kaugalingong gusto, and then imong gi-go ang will sa Ginoo sa imong life. O ang worst ingon si Christ, deny yourself, take up your cross. You know, ang naga-take up of cross sa time ni Christ, padulong na i-crucified. That means, now, once you are taking your cross, it means you are willing to die for the Lord. Maunay point sa pagpasan sa cross. It's not just about sufferings, mga problema. No, more than that, life ang pagpasan sa cross. So kung gusto ka mo serve ni Christ, willing ka mamatay para niya. Ang life nga tinuod, nga committed kang Christ, willing ka mo offer sa imong life. Mayong si Paul, I am crucified with Christ. Umasabtan lang niyo, beloved, gipalit na ka ni Christ, sa blood ni Christ. Ang entire ni mo life, ni mong soul, ni mong body, ni mong spiritual life, gibayran na ni Christ sa cross. Iyahan na. Muna ingon si Paul, therefore, glorify God in your body. Because you were bought at a price. Gipalit na niya. Iya na actually. Entire ni mo rights, imong katungod, ang imong emotion, ang imong intellect, ang imong will, iya na sa Ginoo. And dapat ma-serve ug magamit lang po na someone nga nagpalit pod nimo. O bitaw na si Satan, gitawag sa kawatan, kay nang hatag siya sa dili iyaha. Ingon sang Christ, musimba ka nako, ihatag nako na nimong syudad. Ngano nang hatag kang wa man kay imuha, bisag abog wa kay imuha. And you know, in anata, gigamit nato sa lain ang iya na sa Ginoo. And yes, hinumduman nato na, beloved. So ang promise, ang commitment sa Ginoo, naka-base sa yung mga promises. And please, unta suklian nato na siya. Now, continue ta sa definition sa faithfulness. God's faithfulness is His unwavering commitment to fulfill His promises and His unchanging nature. His unchanging nature regardless of circumstances. Muna ingon si Paul sa 2 Timothy 2:13, He cannot deny Himself. God is a God of justice. Di niya na pwede usabon. Ninungtanan ako one time sa Sunday school na mo sa Mactan. Isa ka professional, nindot og barog, nindot mga tana, fluent kay mga tana, kulbaan ko gamay. Sa pastor, if God is love, nganong naamay maimpierno. And then ingon siya, pastor, before ka mutubag, kung kabalo ang Ginoo nga makasala sa Adam ug si Eve sa Garden of Eden, nganong naghimo pa man siya tao? Nganong gibutang pa man niya sa Garden of Eden? All-knowing man ka ang Ginoo. Kabalo man siya nga kaunon gid ang fruit. And nganong gibutang pa man niya to nga fruit? So ningo, okay, God is love. And God is a God of justice also. Hustisya ang Diyos. In fact, itagaan sa Ginoo, free will ang tao. Ang hinungdan ng tao may impierno, dili tungod kay dili sa love sa Ginoo, kung dili kay choice niya nga maimpierno. Choice sa tao maimpierno. Dito kay wa sa gipili, choice niya ang pagka-impierno. O dili na issue sa love sa Ginoo, ang love gihatag na sa cross. Issue na sa justice. Kung naay sin, naay punishment. Kung naay payment, naay forgiveness. Ang mutuo sa payment, naay forgiveness. Ang di mutuo, then naay punishment. Justice ang tawag, anak. And God is a God of justice. E anong nagbutang siya, kahoy, pastor, sa tanaman sa Eden, kabalo man siya nga makasala gid ang tao. You know, if God is a God of justice, magbutang gid siya
law. O dili siya dependent sa tao sa pag-express niya sa iyahang justice. Gibutangan ginyag law, ayaw kauna Adan. Bisan pagkabalo sa mukaon si Adan ug si Eva, kinahanglan niyang ibutang ang law kay usa siya ka hustisya. Unsaon pag-ila sa maayog dili kung walay law. In fact, pagkaon ni Adan, pagkaon ni Eve, wa man to ni kaon sila kay gihungit sa Ginoo. Choice to nila, gitagaan sila free will. So dili ma-blame na to ang Ginoo. God's justice is unchangeable. His love is unchangeable. Unsa yung love kang Abraham, the same love ya ang gihatag gihapon niya nato. Wala na change ang ato ang Ginoo. You know, ang prodigal son, sadyang ang prodigal son, naka-realize na siya sa tangsin na siya kaon bitaw sa lamaw, siya kaon sa asimsim, nag-ilog na sa baboy, nahambatan na sa baboy, nihilak siya. You know, basta gani mo backslide gani ka, inumdumi gina, birahon jud ka sa pinakaubos. The most dangerous mahitabo sa usa ka believer, kana bitaw naka-experience na ka sa pag-worship, naka-try na ka sa mga spiritual blessings, and then imo pag yung gitalikdan, may sama jud ka sa prodigal son. Unsa siya kadato, inanan siya kapubri, kaon na siya sa lamaw. Samtang siya sa kaon sa lamaw, ingon siya, sa balay sa kong papa, wala may ingon ani. Daghan man kimig pagkaon. You know, good thing sa prodigal son, nakarealize siya. Ingon siya, mapadya, mubalik ko sa akong amahan. Mubalik ko sa akong amahan. Mga play. Take note. Amahan iyang tawag, pero mga play. Mga play ko og sulugoon. Unsay nawala sa prodigal son, nagtuo siya nga di na siya son sa iyang father. Para niya iyang father, usa na ka-judge. Di na ko welcome sa akong balay, di na ko welcome sa akong father, pero mubalik yapon ko as a servant, as a slave. Nagtuo siya, inana, kadali ma-change ang heart siyang father. You know, one day, niuli siya, daot pa sa una pasuran sa akong naong, taong grasa na siya. In fact, di na sa may tsura. Kinaon niya lamaw, so payat na kaysa, payat pa sa yung speaker, lago na kignaw, nagka-asiti, gisi ng, wala ng robe nga mahalon, wala ng shoes, nagtiniil na lang siya. Di na siya halos mailhan sa tao. Pero, ingon ng Bible, pagkakita sa Father. Bisag unsa nimo kahugaw, beloved, mailhan yun ka, nga anak yun ka sa Father. Kaya lagid siya, kinsay ang mga anak. Ingon siya, my sheep hear my voice, and they follow me, and I know them. Kaya balo siya sa tinuod niyang sons and daughters. So kung mo backslide ka, niya tinuod yun kang save, puniton o ibalik yun ka sa Ginoo. Pero kung di backslide ka, nga wala ka ni balik sa pag-serve sa Ginoo, then i-question, nailhan ba yun ka sa Father? Kaya tinuod nga son, ang tinuod nga daughter, na kay mark sa Holy Spirit, na seal sa Holy Spirit, na ownership. Kay balo siya, anak na ko na, di na ko gusto nga maulawan ko sa iyang paghugaw-hugaw. Birahon ug birahon, gyud ka balik sa Father sa iyang panimalay. So, Father, ningon na Father, gidagan, take note, midagan siya. Midagan siya, igigakus iyang son. Wala siya, baho kay ka. Wala. Gigakus niyang son is a symbol of acceptance, love, and comfort. Dugay kining nagpuyo sa gawas, way tag-iya, gimingaw ni sa akong gakos ug comfort. Pa, di na ko deserving pa. Nakasasala na ko pa, wa na ang mahalo ni mong robe. Wa na ang ring. Wa na ang shoes. Himuha na lang kong servant. Ayaw na. Ayaw. Dili ka servant. Isa ka son. Gibayran ka ni Christ sa cross. Look at yourself, beloved. Tao ay hugaw-hugawi mong kugulingon sa bisyo, sa sala, sa hugaw, depression, anxiety. Gibayran ka ni Christ sa cross. Ya didto ka na kinabuhi sa ngit-ngit, sa kalibutan.
precious ka sa kamot, sa mata, sa Father. Deserving kag bag-o nga robe, bag-o nga ring, bag-o nga shoes. So ningon ng Father, okay, why problema? Di na ti kabunalan, nag-suffer na ka sa mga consequences. I will give you a new robe, new ring, and a new shoes. Robe, nagsymbol na siya. Ang mga tao sa una nga nas palaso, part sa family, nagi-robe. Gani, ang uban, nagahubo lang half ang mga servant, ang mga slaves. Ring, it's a symbol of reconciliation. Munang ring sa magtiayon, nagini ring, symbol of union. Part kas family ko na kay ring. Shoes, nagatiniil lang ang mga servant nila before. Aron ma-feel nimo, take note, aron ma-feel nimo once again nga anak gihapon ti ka, tagaan ti kag bag-ong robe, bag-ong ring, bag-o nga shoes. Ayun ni uli siya giakbayan so pa di ko deserving. Ayaw ka bala ka magfiesta ta sa balay. Gi-invite ang mga nindot nga musicians, nag-iyaw og baka, nag-iyaw og mga hayop, nagfiesta, nagsayaw, nindot kayo sulod sa balay kay nay usa ka nawala nga nabalik pag-usab. Ni uli ang magulang. Nagunsa nas balay diha. Gipangutanan niyang servant, lingaw liking balay. Ay, sir, ang imuhang manghod bitaw sir katong nilayas, ni uli na. O, unya, alage kay gimingaw man imong daddy. Gipistahan. Unsa? Ako nga wa gyud ko nilayas. Ako. The 5 eyes of Satan sa Isaiah 14. Unsa ni hitabo? It's a confirmation of pride. Ako nga wa gyud ko nilayas. Ako nga wa gyud ko nagusik-usik sa kwarta. Ako nga nagpabilin ko niya. Wa gyud sa kaihaw gani bisag usa ka bukanding. Unya kanang akong manghod nga layas, ni kuha siyang kwarta, nagsayang-sayang, ni uli nga walay dala, gipistahan niya. Yun ang prodigal son na restore, na balhin noon sa iyang kuya. Kalipay na to ni muli sa balay sa Ginoo. Uy, amen? Never good ang church mo siradog pultahan sa mga bisan sa unbeliever, bisan sa mga backslider. Sa mate, na-question, di ba? Ako siya ito na-question. Kinahanglan pa ba i-welcome ang ni-backslide o nagpakasala? Yes. Ang church isa ni ka-spiritual nga hospital. Ang pastor nato dili pod siya ang doktor. Siya lay instrument. Siya ay speaker. We have only one physician, si Jesus Christ. Comforter ang Holy Spirit. Provider ang Father. Inigsulod na to sa iyahang balay tigumanan, mag-gather ang church, ingon na Ginoo, Moses, tang tangay mong sandal, balaan ni, nahimo ning balaan nga dapit, kay nag-gather ang church, ug nang presence sa Ginoo, nahimo ning usa ka spiritual nga hospital, wounded tang tanan dinhi. Bisan pag mo kanta-kanta ka diha, deep inside, naghilak imong heart. Mabitaw na nga naay dasig karon na walag kalit kay naay problem nga wala na to na release. Naman kay problem. Bisag unsa ni magwaliot ni maayo king Ginoo, daghan pug kaayo kag pain nga na-experience. No need to pretend, beloved. Maningon si Christ, nianikos mga masakiton, dili sa mga healthy. Kay kung si Christ nangitag healthy, wala gyoy ma-save. You need to admit yourself, Lord, makasasala ko. Lord, Christian ko, pero na po ko'y bisyo, Lord. Lord, nabaptize ako, Lord, pero Lord, sige pa kong pamalikas. Lord, nasave na ko, pero libakira ko, Lord. Nagsikog pang daw, tao. Lord, save na ko, Lord, pero na ako'y gidumtan nga tao. Usa na kasamad sa atong soul, usa na kasamad sa atong spirit. Ug way laing makakure, ana beloved, ang hospital ni Jesus Christ. Ang church. Ang church. So i-pray na to, one day, ang mga wounded sheep, mga wounded souls, muli gyud sa balay, sa iyahang amahan. Amen. Yes, nagtuo yung tao ng prodigal son, nga nausab na iyang father.
Bisan sa iyang pagkadautan, never na change ang Father. Suma, pagbalik ni mo ba daw sa Ginoo, gi-question ba kaon sa imong sala? Gi-question ba kaon sa kahugaw imong sala? Sa pila ka years kang ni backslide before, sa mga backslider din isa-isa kamot gamay. Pagbalik nimo sa Ginoo, gipaninglan ba ka sa Ginoon sa imong sala? Isa lang gid ang gipangita. Repent. Ingon si John, repent, for the kingdom of the Lord is at hand. Pag ato ni Christ kang Peter, Peter, love pa ba ko nimo, Peter? Labaw ba ning isda? Nanagat si Peter. Yun pagbalik ni Christ kang Peter, at to sa bye-bye, ingon ni Kristo, namoy kuha. Ingon, wala, ngit-ngit pa, wasa ka si Christ. Itaktak sa pikas kilid. Pagka-recognize ni Peter, uy, ang Ginoo, murag ang Ginoo man gyud ni. Ingon din si Peter, diha namigikan, Lord. Pero tungod sa imong command, sige, balik sila dito. Gitaktak ang pukot, baga kay isda. Bless ka sila, ni ulit, niadto sila sa baybayon, nagsugba sila isda. Ninong tanan ako, ang glorified body ba, Pastor John, gutumon. Ingon po ko, dili pero mukaon. Yun siya, katong pagkabanhaw ni Christ, di ba nagsugba to sila isda? Sumoy ko hapit. Ko, nangaon sila, pero dito ingon, wa man sa ingon dito, ni kaon apil sa Kristo. Pero mukaon siguro, di lang gutom. Abi ni mo, nipunit si Christ sa fish. Peter, usa ka fisherman. Love ba ko niyo, Peter? Labaw pa ani? Of course, first question, Peter, Lord, uy, unsa man nga question, Lord? Uy, basic, kailan na ka na ko, Lord? Yes, Lord. Philia, love, brotherly. Second question, okay, Peter, kuha niya tong tulingan. Unsa na? Matambaka. Love ba ko niyo, Peter? Labaw pa ani? Second question, mag-insultos Pedro. Same question, Lord. Unsa di ka satisfied sa akong question? The kind of love gagipangutanan ni Christ was agape love. The perfect standard form of love. Love ba ko niyo, Peter, nga sacrificial gid nga love? Ingon si Peter, Lord, yes. Pero tanawa ang love di Peter dina, Philia, love ti ka Lord as a brother. The third question, nganong third lang, kay 3 times gideny ni Peter si Christ. Probably, symbolical. Peter, last question. Love ba ko niyo, Peter? Take note ha, love ang issue. Labaw pa aning isda. And then the third time, nihilak si Peter. Nihilak si Peter. Kaya nasabta niya nga ang question ni Christ, willing ba ka mo love na ko, Peter, mo sacrifice? Sacrificial nga love, agape nga love. Ingon si Peter, Lord, sorry, nihilak siya kay offer ni Christ, diri nga love. Ingon si Peter, Lord, brotherly ra gyud ako mahatag. And then mihilak si Peter, sorry kay Lord. Kabalo mo ingon ni Christ? Wa sa ningon, nganong ni traidor ka nako atong kadlaw. Nganong imo kong gi-deny? Nganong nibalik? Nganong nakako kag taliko? Never na gisulti pang Christ. Ingon lang gid si Christ, if you love me, feed my sheep. Kinsa ning sheep? Ang church. Ang iglesia. The true manifestation of love. Confirmation sa imong love. Naa ka sa church. Naa ka sa flock. Ingon si Christ, feed. Nag-serve ka sa Ginoo diha sa flock. So ayaw ilarang Ginoo nga love nimo siya, nya di ka mo support sa flock. Ayaw ilarang Ginoo nga love nimong Ginoo, and then nagdistansya ka sa flock.
Tanawa si Peter nga naglayo sa Ginoo, siya'y unang mitraidor ni Jesus Christ. You see, na-change ba si Christ kang Peter? Wala. Ingon si Christ sa John 14, one time siya nga mubalik ko, kuhaon ta mo asa ko at tupod mo. Ingon si Christ, dili na ko biyan akong sheep, my sheep hear my voice, wala makaagaw nila sa akong mga kamot, gibarugan, gina ni Christ. Gitraidor na sang Pedro, pero gibalik niya sa Pedro. Pag atubang lang Pedro, wa niya, ikaw Pedro, wa kay usang salita. Wa kay batas, wala. Ingon sa Peter, kung love ko nimo, prove it. Balik sa ministry. Balik sa church. Yung ana ba tong love kang Christ? You know, Thanksgiving is not just about flowers. Gagahapon dito may lang Pastor Nelmar, nindot kilang stage. Kay naay mga fruits, naay apple, saging, naay butong, naay grapes. Nindot kay ang choir, ganina nindot kay ang choir. The heart of Thanksgiving is not about those songs. Dili may tungod sa mga flowers, offerings, and even your money. Ang true expression sa Thanksgiving, ang pag-offer sa imuhang life. Sa treasury box, one time, na businessman, ipay siya siyang kwarta, gihatag niya sa offering box, bang! And then, naintay babaeng balo, nagbit-bit na taon siya sa iyang gamay kayo nga sinsilyo. Giabli pagid niya ang panyo, gikuha ang pila ka sinsilyo, gihulog sa offering. Gibalik ang panyo, gisulod, milakaw. Ingon si Christ, ang pinakadako nilang hinatagan, katong sinsilyo. Yung apostol, nga naman Lord, nga dako man itong gihatag sa businessman. Dako tuod. Pero sinsilyo na to niya. Pero katong babay, mautoy pinakalas niya. Ang money sa babay, nag-symbolize sa iyang entire heart. Ang ginawa nag-after si mong money. Ang money, pag-test lang si mong loyalty, si mong obedience, pero ang tinuod nga interest ni Christ, ang imo gyung heart. Kaya kung asa imong money, tuwa imong heart. Tuwa imong master. So ang concern ni Jesus Christ, ang imong yung heart. So kung gusto gyud ka mo offer sa Ginoo, ayaw lang sa money, beloved. Be sure nga unang nakutan sa Ginoo imong heart, then everything will just follow. Imong heart. Ang heart mo'y pinaka the best nga offering. Na song nag-ingon, isa tong kanta nga, a broken life is all I have to offer, and yet it is a priceless gift to Him. Iyabag gamay. Ingon ang Bible, ingon ang song, the best offering mahatag nimo sa Ginoo ang imong broken nga life. Kanus aba na complete imong life? Kanus aba ka na kumpleto, na tarong be? Hilak-hilak pa ka last Sunday, Lord, di na jud kumusab. Pag uli niyog balay na malikas ka, kay kuha inyohang tinapanan sa iring. Kanus ama na perfect imong life? Di gyud ka ma-perfect. The only offering nga mahatag mo sa Ginoo, broken gyud nga life. Broken gyud nga life. Pero once na usa ka true heart sa repentance, imong i-surrender sa Ginoo, ingon ang song, isa na ka priceless nga gift didto sa Ginoo. You know, kung gusto ginato hinumduman, i-reflect ang faithfulness sa Ginoo, please, ayaw tanawa ang yang faithfulness sa imong na-receive. Mas mailan mo ang faithfulness sa Ginoo kanang kuhaan gyud ka. Kanang kuhaan ka. You know, duha lang ka klaseng tao sa atong kinabuhi. Duha lang ka klaseng tao. Mailhan nimo ang tinuod nga tao gyud nga true friend. Kanang tinuod gyud nga friend. Kanang mo bisita sa ospital kung nasakit ka ug mo attend kung naay mamatyan.
Tinod bitaw na. Dagang gisig ingon nga, uy, pray na to na, amigo good ta, best friend good ta. Pero katong na-admit ka, naa sila. Dali kay ingon nga tinuod ko nga friend. Og timan ina, kanang mo-attend ganang namatyan ka, ang mo-attend ana kasagaran katog yung tinuod nga mga friend. Yes. And you know, mas makita nimo sa ka-faithful ang Ginoo sa panahon biya nga mawad-an ka. Mabitaw na yung song nag-ingon, what a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Kisa panahon nga walang-wala ka, the only weapon, the only hope nga naagyod nimo ang prayer. And then inigpray nimo, gikan sa imong location nga to sa entire universe, maabot nimo ang pinaka-holy throne of God. Madungog na tanan sa Father. And then yung ma-realize, Lord, ikaw lang gidi ay ang tinuod nako nga friend. Kay wala gi faithful actually nga tao. Ma-fail gyud ang tao. So if we want to reflect on God's faithfulness, mas i-celebrate nato ang panahon nga gikuhaan ta sa Ginoo. Kay diha nato makita the only person, the only thing nga dili gyud mo biya nato ang Ginoo ra gyud. Now, for kumo end. Sadang gipas-an ni Christ ang cross. Ingon si Pilato, okay. Nang hunaw si Pilato sa tubig. Wala na ko'y labot niya. Kamoy nagpalansang niya. Wa ko'y nakita nga sala aning tawhana. Hadlok si Pilato people power. Okay, ilansang siya sa cross. Then, gipas-an ni Christ ang cross. 60 to 80 kilogram, kung sakto ilang research, gipas-an ni Christ. Kabalo mo ang worst, nabuhian ni Christ ang cross tungod sa kabugat. Gibalik na po niya kuha. Take note, walay tulog si Christ entire night. Wa siya tarungkaon, walay pamahaw, walay paniudto. Of course, buntag pa to. Gipas-an ni Christ ang cross. Ang worst, sultihan ti ka ha, ingon ang Bible, gipurungan siya tunok. And then gilaparo siya, giluwaan siya, nangalaksi na yung panit din tungod sa mga latigo. O ang pinakaulaw yun, hubo siyang nagpasan sa imong cross. Yes! Nagpasan si Christ sa cross. Perting ulawa. Nagpakaulaw si Christ sa imong cross. Imuha man tong cross. Yun ang Bible, deserved ta sa judgment, sa wrath, sa condemnation, criticism, rejection, sa curse, deserved ta tanan adto. Pero gipas-an tong Christ. Imuha man dato, kang Ranilo man tani, kang Romel, kang Anjo. Pero ako ni pasanon para nila. Hubo si Christ. Gilansang sa ito ang unang lansang. Lord, pasayluas sila, Lord. Wa sila masayod silang gibuhat. Gilansang ang pikas kamot. Gilansang ang tiil. Gipabarog ang cross at ubangan sa tao. Nga hubo si Christ. Perting ulawag yun. Inubuhi pa to sa Tatay Stansong. Di yung kalimot. Ingon sa Pastor John, bangon diha. Ayog tulog-tulog at tutas bangkiruan. Mag-soul-winning ta. Yes, si Tatay Tansog, bagkangkaang natuglakaw. At tumig buhangin, Bible study, naabot na magpantukan, Bible study, akong partner, nagkaang-kaang. Bangkiruhan, dagang kitong snatcher, gisudan mo, bit-bit sa doka plastic pan, gidugok sa mga tao, kaon mo, mag-sulwining ta. Wala naulaw si Tatay. Mas naulaw ko sa kong glingon. Batanon ko. Wa ko'y sakit, tarong ko mulakaw. You know, kung si Christ wa naulaw ni pasan si mong cross, kinsagod ka nga maulaw. And many times sa imong life,
naulaw kag pray sa Jollibee, ulaw ani mo ampo. Ulaw kag bit-bit sa iyong Bible. Naulaw ka nakitaan nga gikan ka sa usa ka church. Naulaw ka, kansawan ka, kay na-change, na-baptize na ka, asa ka nagsimba, ay, diha sa kanang unahan. And gitunulan kag red horse, maikog kang balibad, inon kag weird, gidawat nimo, ginom nimo. Gideny nimo si Christ. Imong gibaligya si Christ. Pero si Christ nagpakaulaw sa cross para gyud nimo. And then ingon sa cross, fuck my God. Why have you forsaken me? Nganong gibiyaan ko nimo, Father? You know, isa na ka-question nga even si Christ kabalo siya unsay answer. Nganong gibiyaan ko nimo, Dios? Ingon ng Father, Isaiah 53 verse 10, kinahanglan ti kang biyaan para bayad sa ilang sala. Hinumdumi imong sala. Hinumdumi imong sala. Unsa ka kahugaw sa una? Katong wala pa ka nabaptize, wa pa ka kadumdum ani nga church, wa pa ka kailawon sa nang gospel, hinumdumi ang kahugaw sa imong sala. Nag-enjoy ka. Deserving ng takang patyon, tiwasan ng takas ospital, dayunan na takatong disgrasya nimo last year, dugay na takang gipiangan sa Ginoo, pero ang grace sa Ginoo may work. Ang mercy sa Ginoo may work. No, the deserving na kagipuson, pero gipaabot kanya karon sa church. And then one time, nakadungog ka sa gospel, ni-receive ka ni Christ, mihila ka, Lord, thank you sa gift of salvation na save ka tungod sa mercy sa Ginoo. Please, hinumdumi, 2,000 years ago, gibayaran na tanan ni Christ sa cross. Nagpakaulaw, nagpakamatay, namatay siya, tungod lang yun nimo. And then, ulan lang gani, di ko maadtog church. Init gamay, di ko kasimba, Pastor Teng. Pas lang sa ko karon, dikon. Lord, di sa ko ka-fulfill sa kong commitment. Daghan kay kag excuses. Ninungutanan ako. Mo-end na ko. Pastor, unsa may ako ipasalamat sa Ginoo? Nawala among business. Negosyante siya sa Cebu. Duha ka pharmacy, pastor, nako, nabaligya. Isa na ko ka hardware, nabaligya. Isa lang nabilin. Ako magkapadrabanti, wa ko'y pang Christmas party. Wa ko'y pang 13-month. Akong anak na sakit, special child, kinahanglan siyang maintenance. Akong bana, pastor, nag-work, pero dili good enough. Nami kaso karon sa bangko. Pastor, lami na kayo is suicide. Ingon siya. Lami na kayo end akong life. You know, lisod ka na sa i-answer nga question. And pastor, unsa akong buhaton? Unsa may pasalamaton ako sa Ginoo. By the way, Christian siya. Sakto yung salvation. And kung ma'am, materially, wagid kay makita siguro ma'am nga enough nga reason pasalamatan ang Ginoo. Hindi ko ka-answer. But please, hinumdumi ma'am, na in taon kay Jesus Christ. Na kay salvation. Na kay eternal life. Na forgiveness sa imong sin. Na assurance sa imong heaven. Na rest sa imong soul. Ma'am, anak na ka sa Ginoo. O kung ma'am, nawad-an man ka, dili na enough ikatandi, i-compare sa gihimo ni Jesus Christ sa cross. Please ma'am, ay tanawa ang faithfulness sa Ginoo sa imong current nga situation. Look at the cross. Tanawa ang cross, ma'am. Mahinumduman nimo nga naa na nimo tanan. Munang ingon ang Bible, looking unto Jesus. Ingon ang song, when answers not enough, there is Jesus. Jesus. Tanawa ang cross ni Christ, ma-remind ka nga enough na iyang love.
Enough na iyang grace. Enough na iyang mercy. Kung kulang man ka materially, dili na question siyang faithfulness. Question na sa iyang pag-test. It's a matter of your obedience. Dili sa faithfulness sa Ginoo. Amen. And look at how inyong attire. Kanindot niyo mga dress. Niyo wa mo gi-bless. Dili na ta magisgot og salvation. Adto hospital. Tanawa gud. Di ba niyo ma-appreciate imong good health? Suruyang bangkiruhan alas 12 sa gabi. Tanawa ng mga street children na natulog sa karton. Di ba niyo ma-appreciate imong balay bisag tulo? Tanawa ang nagsuffer sa depression, anxiety. Di ba niyo ma-appreciate imong simple lang nga understanding? Tanawa mga street children nga walay ginikanan. Di ba niyo ma-value ang blessings sa imong family? Beloved, you have more than enough. Wapay labot sa cross. Wapay labot sa New Jerusalem City. Wapay labot sa new heaven, new earth. You have more than enough to celebrate the faithfulness of God. Amen. Muna ang song nag-ingon. Ang song nag-ingon nga. Ang pastor nga nag-lead sa church, naba mi naka-appreciate ni Pastor Teng. Amin niyo kung wala si Pastor Teng kaha, unsa ka hihitsura sa church. Kung wala ka mo mga faithful nga mga deacons, ever since, nabay nakaingon, thank you, deacon. Thank you, Pastor Teng. Thank you, Sister Janeth. Ni Antos in town kas akong kinaiya nga bati kaayo. Thank you kaayo, Lord, na ko'y family. Thank you, Lord, na ko'y badlungon nga anak. Ang uban nag-suffer kay namatyan og anak. And yes, inana ka ka-faithful. Please, ayaw in town pasakiting Ginoo. Gihimo niya tanan sa cross. Enough na nga ma-appreciate nimo sa entire nimo life. Amen? Let us all stand, beloved. And let us sing this song. This is not our closing song. Part lang ni sa ako ang sermon. This song is a reminder that we are blessed. We are indeed blessed by God, dili lang materially, even sa spiritual blessings. Ato lang kantawan ng first and second stanza. And after this song, if you are really thankful, please ayaw untag kaulaw. Sa ako nag-iingon, nagpasan si Christ imong cross nga hubo. Dili ka hubuan karon, pero unta di ka maulaw. If you are really thankful, show your thankfulness, your gratitude sa pag-surrender sa imong life diri sa altar. After we sing this song, please look at yourself. Atong i-realize ang faithfulness sa Ginoo and then i-reflect pod sa imong self. Lord, thank you kay Lord sa blessing. Even sa pain, even sa problems, diha ka ni mature. Diha kami grow. Diba? Sa problem, diha ka ni mong song leader. Diha kami ingon, Lord, sugod karon Lord. Di na gyud tungod na sa disgrasya. Katong hospital ka, unsay gingon nimo? Maayo lang ni Lord akong anak, Lord. Faithful na ko sa church. Look at, ang pain mo ni-trigger sa imong faith. Ang pain mo ni-trigger sa imong commitments. Let us sing this song. Yes, Lord. When He moves among us, all that He does, all of His mercy, all of His love. If the pen of a writer could write every day, even this world could never contain how I've been blessed. Thank you, Lord. Warmth in the winter, flowers in spring, laughter at summer, the changing of leaves, food on my table, a good place to sleep, clothes in my back,
and shoes on my feet. I have been blessed. Everybody, I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I'll just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Verse 2. Arms that will raise, everybody. Voice that can talk, thank you, Lord. Hands that can touch, legs that can walk, thank you, Jesus. Earth that can listen, eyes that can see. I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. Mothers, a mother and father, nurtured and raised. Sisters and brothers, thank you, church. Memories made. Pastor, the pastor to lead us. Thank you, pastors. Thank you, Lord. Stripes that can heal, blood that still saves. Thank you, Jesus. I have been atong i-reveal sa Ginoo atong pagka-bless. Thank you, Lord. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been higher. I have been blessed once again. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts for you and me. Thank you, Lord. May I could count them. There's not enough time. So I'll just thank Him for being so kind. God has been good. So good. Thank you, Lord. I have been blessed. Let us bow down our heads and close our eyes. Before we end this worship, this sermon, God is inviting everyone right now to express the true heart of thanksgiving. If you are really thankful, beloved, thankful ka sa cross. Bisag walay sulod imong bulsa, na ay cross nga nag-remind nga enough na, Lord. Broken imong heart, mas na broken si Christ para nimo, beloved. Empty imong family, walay peace imong family. Well, si Christ, gideny siya sa Father sa cross. Enough na si Christ. And if you are really thankful and grateful to the Lord, come to the altar. Thank you, brother. I'm inviting everyone, calling everyone, please. Those who want to thank God for all the things, tanang nawala, tanang gidugang, tanang nasakitan, tanang na broken, tanang nagsuffer. And sa Acts chapter 5, ingon ng mga apostles, Lord, thank you sa persecution. Kaya pinaagi ni Lord na imong partaker sa imong suffering sa cross. And it has always been an honor, privilege, nga mahimo tang partaker sa suffering ni Christ sa cross. Thank you, Lord Jesus. Amen. Everyone, kinsa pa dinhi. Samtang nag-play ang atong song,
Kinsa pa amo express yung thankfulness. Thank you, Lord, sa akong family. Bago lang mi, Lord, na restore din ani nga church. Thank you, Lord, na baptized ko. Thank you, Lord, sa nawad-an ko work, Lord, but I know, Father God, you still have great plans for me. Lord, thank you, Ginoo. Akong anak, Lord, nakagawas na sa hospital. Celebrate the goodness, the material blessing, pero mas mag-celebrate ta sa mga losses, sa mga defeats, kay dinha ta nakaila sa power sa Ginoo. Na-remind nga naay cross, nga naay salvation, nga dili gid ay mabayran sa kwarta. Look at yourself. Tan-awa bi. Sa panahon nga walang-wala ka, walay laing mo sign ang cross. Walay laing imong daginuton pag-appreciate in town ang salvation nga imong na-receive. Thank you, Lord Jesus. And let's renew our commitments. Please do a prayer. Make a prayer. Lord, I'm renewing my commitments, Lord. Akong gi-restore, Lord, ang akong vow diha nimo Ginoo, that this year 2025 will be another year, Lord, nga imong i-prove na ko, Lord, unsa ka ka-powerful, unsa ko nimo ka-love. Thank you, Lord, aning mga souls nga nag-forward. May request, Pastor Teng, ari sa tubangan palihog pag-pray og blessing sa mga kigsuunan sa church o sa mga nag-forward. Let us pray, Lord. Walay kabutangan sa amo ang pagpasalamat diha nimo pinaagi sa mong mga pulong. Salamat sa amo ang nadungog nga mensahe karon nga nag-remind ka namo kung unsa ka ka-faithful sa amo ang kinabuhi, even though sometimes dili mi faithful diha nimo. Thank you kaayo Ginoo sa pag-remind nimo kanamo pinaagi kay Pastor John. Labi na Ginoo ang ibuhang gibuhat dito sa cross, sa imong sacrifices, imong samad ang mga pangus, ang imong pagpasan sa cross nga unta kami man untay mag-antos niadto. Wala gid mi laing ikabalos diha kanimo Ginoo. Why butang mo describe sa imong gugma dinhi kanamo, kundili ang among kinabuhi among ihala diha kanimo aron daygon ka sa tibuok hangtod nimo kuhaon ang katapusan namong gininhawa. Lord, ani ang among mga kaigsunan ni-recommit diha nimo Lord, mapasalamaton sila sa pulong ug bisan pa sa imong gibuhat sa ilang kinabuhi. Kami Ginoo nagaampo nga unta gikan karon hangtod sa tuig 2025 magpadayon Lord ang amo ang commitment diha nimo bisan pa naa sa mga bagyo, sa mga kalisod, sa mga pagsulayan, even to the point nga ma-discourage mi Lord, wa milaing nga hindumduman nga wa gyud nimo gibundak ang cross during the time nga padulong ka didto sa Kalbaryo. Busa amahan, salamat gyud kayo, ikaw magapanalangin ining mga kaigsunan namo nga ning forward dinhi. I-bless Ginoo ang ilang kinabuhi, labi ng ilang commitment sa pagpangalagad. Gamita sila o Dios para sa pagpadako ug pagpalapad sa imong giangyarihan. Bisan pa Ginoo nga mga bisita namo, ang tanang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, ikaw Lord magapanalangin diha nila. Himua Ginoo nga encouragement ni sa ilang kinabuhi, sa mga nangaluya, sa mga gibati ug mga pagduha-duha gyud o Dios. Himua Ginoo nga dako gyud nga blessing ang sermon today. Daghang salamat ug bisan pa sa mga naibilin nga panahon unya sa amo ang pag-fellowship. Hinaot amahan ang imong Holy Spirit mo'y magapataliwala kanamo. Ginoo, unta ang imong pulong mahimong liso sa among kasing-kasing nga someday mo tubo gyud mo bunga Ginoo mga maayong butang labi na sa among pagpangalagad, magamit among kinabuhi sulod sa iglesia. Pasaylo ami kung nami failure Lord nga among nabuhat sa imong tubangan. Kining tanan amahan among gisalig gipasalamatan, among giampo ug among i-claim Ginoo by faith in Jesus name. Amen og amen. Maayong hapon sa tanan.